Hello, good evening everyone. Mabungahong kagabhion kanatong tanan. Kumusta diha ang inyong adlawng Lunes, mga igsoon? Kumusta? Kanunay ako nagaampo nga namos maayong kahimtang, maayong panglawas, gitagbo sa Ginoo ang inyong panginhanglan unya. Duol sad mo sa Ginoo. Amen. So this evening, I praise God for this opportunity nga makashare na pud ko sa pulong sa Ginoo. Salamat sa Ginoo nga taliwala sa akong kabisi, iya akong gidasig karong kagabhion nga mo share sa iyang balaang pulong kanato. Before ta mga tulog, nindot kay mga igsoon pamalandungon nga mamalandong ta siyang pulong ba, no? Sigurado gyud nga malinawon o malipayon ta nga mga tulog uban sa iyang presensya. Ug sa dili pa ta magpadayon, ako sa ni-share sa ako ang personal account unya kamo sa igsoon. Ubog anak, ako among gi-encourage nga mo share sa atong live, no? Unya ayaw kalimot i-mention yung mga higala diri sa comment section. Unya as always, don't forget to type at followers at highlights at everyone para mabantayan ba. And aside from that, namoy mga Bluetooth de speaker ba, pwede palanog din yung mga igsoon. Sige, atong i-marites ang pulong sa Ginoo karong kagabi una, no? So, unya, kuanday no, sa wala pa makasubscribe sa itong YouTube channel, pwede na mo subscribe igsoon. Ang link nasa caption na nga live. So, right now, ako sa ni siyang i-share sa akong personal account. Amen? So, kamusta diha ato sang i-share igsoon? Mao ni nindot i-share igsoon. Dili ang kinabuhi sa ubang tao, ang sayop sa uban kani pulong sa Ginoo. Maghatag og paglaom, maghatag og giya kanato. Amen? So, ako sa ni-share mga igsoon. Ako sa i-share mga igsoon na, ako sa i-share. Hallelujah, praise the Lord. Ano sana? Hi. Yayaw sa dianak kay ako nagkuhan pa ko ako sang gi-share akong live. So, pwede lang may tanaw. 58 may tanaw. 58, okay, paabot sa uban na. Daghan ba na aron? Mabungahong kagabhion, Pastor. Dalaygon ang Diyos. Ha, basahan dianak. Mayong gabi, Pastor James. God bless. God bless you more. Shira Haday. Dora de la Pena is watching. Maayaw gabi ha? Maayaw gabi ay Pastor, ha? Basahan diya, basahan. Samuel Roldan is watching. Maayong gabi, Pastor. Palma is watching. Sa magbasa na. Kay done sharing. Good morning, brother. Hey, ina. So nahuman ako og share mga igsoon. Kamo na sad. Shout out din ako tanang mga kuan David, tanang mga OFW ba no? Shout out diha tanang mga seaman diha, mga naka-permanent residents nya. Tanang mga seafarer, shout out no. Nya sa ato ang mga subscribers ani nga page, thank you so much. Sa mga star senders, mga ngayo ano kamuro may naghatag. Sa mga avid followers and viewers sa atong mga reels and videos igsoon, thank you so much no. Ako na siyang gi-appreciate og shout out dong niingon man sa regdong Itski. Shout out Brad Jomar, shout out no.
God bless, God bless. Apil ni kas Prince dong, oh. Apil ni Brad. Mao may gikuha na dito kay wa may ming sukol kuno dito sa ilang eskwelahan ba sa ilang classroom siya may apil noon una nga sinja na ka brada unsa ka na unsa apil ka sa Prince okay so shout out na ako tanang mga viewers da from Luzon, Visayas and Mindanao. Shout out na again and again akong i-shout out special ni sa akong kinabuhi ang Cebu City Jail. Okay? Cebu City Jail, shout outs tanang mga brad na ko diha. Unya karong maabot nga Lunes, makita na punta ninyo. Wala ko rong Lunesa kay medyo busy pang Cebu. But next Monday, this coming Monday, I will be there. Nya na ako ikauban nga bag-o na pud nga kargada na ko mga brad. No? Grabe po ni kasinatian. Actually, mauni akong usa sa disciple nga gipiyal ni Lord nga naa ni balas 45 pa nga nalubong sa iyang paa. Ako ni dalhon na brad. Kay mga gikans kangit-ngit, mga barumbado, tarantado, salbahis, mga gikadlukan ba sa una. Pero karon nanas Ginoo. So makita ta diano Cebu City Jail. Shout out na ako na blessed jud ko sa imong kinabuhi Brad Aris. Brother Aristotol Abis, shout out, shout out. And kinsa man dia sila Brad Kinit napamas. Brad Kinit diha murag ibalhin daw to sa kuan. Asa ba to? Bayugan sa to? So, abuyog, okay. Tanan diha, shout out sila Bardrins, tanan mga kigalaan to diha, no? Tanang mga mayor diha sa Selda. Salamat sa Ginoo. And shout out nako ang tanang kapulisan, Luzon, Visayas and Mindanao, Campus Menya, Cebu. And also the Tagbilaran City, ang barracks no diri sa Mua, shout out. Tanan. Bureau of Fire Protection and Armed Forces of the Philippines, mga followers na to nga. I believe that tonight maabot sa 218,000 followers. Kaya kung gi-check, last time I checked, just a while ago, 217,000 niya. 900, almost na gid ma-reach sa 218,000. Praise God for that. Akong gi-glorify si Lord ana no. Unya tanan. Shout out tanang mga followers nato. Salamat kay no nga to those sa mga followers nga gi-invite inyong friends to follow our page no kay mao na nindot mga igsoon no ako mga brad shout out also to all of my brothers and sisters of Alpha Kaparo Longlib kanunay uban sa grasya sa Ginoo Seya Skiptron in Arms dili lang sa mga brad nako no shout out sa nako ang Eagles shout out nako ang Cosans shout out nako ang Tau Gamma Pi nako yung mga brad mga amigo diha no ana man na diha no wala man tay mo nag-ingon nga usar tang tanan mga igsoon ra ta unya anyway sa mga brad na ko no sige man tag singgit og longlib away longlib may tabo ang mga brad basta di na to ipataas ang Ginoo aron sigurado nga longlib unsa nang longlib kasabot na siguraduhon na to ba nga kasabot tong gisingit longlib meaning taas long live pagpuyo or kinabuhi mahabang buhay no walang mahabang buhay mga kapatid kapag hindi natin itataas si Kristo. The number one in our hierarchy is God. God first, bro. So, let us put God first in everything we do in our lives. Si Lord, ito ipataas. Aron sigurado ang life extension, ang long live. Amen? Without Him, short-lived na. Okay, Brother Ralph Bitonyo from Cagayan. May gabi na, brother. Bingaw na was Cagayan ba? Nasa sa hospital. Kitsa, mong si mama ni mo, sige. Ato yan po na, bird. Ita, kalimutan na ba? Pray for us, Pastor, sa safety travel, pauwi Manila bukas. Maraming salamat. Sige, atong apela sa atong personal prayer, hindi makalimutan ba? Mayong gabi, Pastor, watching from Japan. Si Sister, okay, Emeline Cabileno. Watching from Japan. Thank you, sister, for watching. Amping diha naka sa prayer na ko. Okay? And to Sister Elineta Colanag Baskugen. Hallelujah. Praise God. Mayong gabi, Pastor Og Itski. Nga galabang-labang. Galabang ka na? Tanawa ko nung nag-assignment na siya. Naligo na siya gikan. Para ugmas buntag. Dugay na siya mata. Di na maligo. Thank you, sister.
And good evening, Pastor. Shout out sa taga Lucena City na ako diri nagtrabaho, Pastor. Okay, shout out anang taga Lucena diha from Renante. Brother Renante Laces. Okay. Anyway, shout out sa ako ang team no sa tigsulod sa prisuhan sa Cebu City Jail. Akong gi-shout out ang Living Water Christian Fellowship. Sila si Pastor Herman, Pastor J, mga brad nako, sila si Pastor Jimuel, sila Brad Jerry, Brad Danilo, sa uban diha no, mga gikan as prisuhan, mga notorious gibag-o sa Ginoo. Sila Brad Adsel. Okay, thank you. Pastora Ninit, tanan diha no. So may tanaw watching from Pagadian City, followers ko niyo sa imong wali og ayong gabi diha from Mensahero sa Ginoo. Thank you, brother. Igsoon. And to Brad Wingmar or Colio, nas Manila ni. May gabi sa Brad, may gabi Brad. Good day, Pastor. Thank you all sa prayer sa tanan. Okay. O sa payan kanunay. Okay. Les Bill. Katuning imuhang husband na asa barko. Okay. May gabi, Pastor, from Santa Josepa, Agusan del Sur. I'm from Jesus Christ, the Rock of Faith. From CG Teach, Kalban, James Ray. Okay. May gabigson padayon sa pagpakailap sa pulong sa Ginoo. Salamat, Sister Usani, sa ni-meet na to dito sa meet-up na to sa Jensen. Sister Ninita Lona. Okay. Protection sa pagkatulog. Okay. Sige, atong yampo na ron. Magampo manggitana. Okay. And to shout out also to Sister Jerlyn Cadorna, one of our subscriber in this page. Okay, shout out daw sa Dipolog City, Zamboanga del Norte. Okay. And watching from Saudi Arabia, Bing Kulot Magsayo Amante. Thank you so much, Sister Bing Kulot Magsayo Amante, for watching from Saudi Arabia. Pastor, long live sa pagmangalagad. Shout out CFMI Fam Church. From Brother Aldones GR Jr. or JR Lucero Mondelo. Thank you, brother. Thank you. And to Jerome Rom Elar Cosa. Good evening, Pastor James. Shout out watching from Cebu. Konsolasyon. Okay. Power ang mensahe mo, Pastor. Gamiton pa ka sa daga. Himaya sa Ginoo, igsoon. Walay ato, ano. PA Nempa Traya, one of our subscriber. Mabungahong kagabion, di abad. Mabungahong kagabion sa Digsoon. And also to Sister Naomi. Kailan ako ano niya? Kay Naomi man daw siya. Okay, one of the OFW man si OFW ka, sister, no? One of our subscriber. Okay? So, good evening, Pastor, watching from Lungsodaan, Mabini, Kashmir, Abindan. Thank you, brother. Thank you for watching. And to Rehana Manay watching from Mulabi, Zamboanga del Sur, Dugmaon, Marilyn. Okay. So, let's pray. Igsoon kay murag sige na ta og shout out diri ba magsugod na to. Let's start to pray. Let's welcome the presence of the Lord atong i-welcome presences Ginoo. Before ta mag-start kay mao man gina wala may atuwa igsoon. Yes, back then, way back during my elementary and high school and college days, igsoon ingon sila bright daw ko. Kamao daw ko, pero kung magisgot magutag Biblia igsoon dili pwede na to ma-apply ang kalibutan no natong kaalam. We need heavenly wisdom. We need the guidance of the Holy Spirit for us to interpret well or deeply deeper the Word of God. Amen. Shout out, Brad Mark from Jensen, Gunisha, Kram Doel Sudalusip. Makita lagi punta po, Brad, kay mabot lagi na kay magbalik-balik naman mindas Jensen every December. Di ba, nak? Okay. So, from Trinidad, Bohol, EBCFI, Suum, Trinidad, Bohol, Igsoong Levi Alba. Okay. So, let's pray mga Igsoon. Okay. Hallelujah. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another blessed opportunity that you have given to us this evening. Salamat sa imong kamaayo, Ginoo. Taliwala sa kabisi, gitagaan minimog kadasig, gitagaan minimog higayon nga mamalandong sa imong pulong. Lord God, this evening I pray, search our hearts before anything else, before we start, Lord God. So siha una mong kasing-kasing, Ginoo, kay nasayod kami nga imong pulong balaan kini kaayo. Himo aming angayan, himo aming takus, mamati, Ginoo, maminaw, maghisgot sa imong balaang pulong. Kinsa raman mi, Ginoo, makasasala rami.
Ikaw lamang ang perpekto. So Lord God, search our hearts this time, and kung na kay makitaan mga butang nga wala mi makabantay, wala day ka nalipay, wala ka na maya, pasaylua mi Ginoo. Himo aming takos, himo aming angayan nga mamati sa imong pulong. Andama mong panudlanan nga espirituhanon aron masalod na mo ang espirituhanong panalangin nga imong ibubo kanamo tonight. And Lord God, tagami kasing-kasing madinawaton, mapainubsanon, willing musunod sa imong pulong Ginoo. You alone will be glorified this time. Wala mi mag-isa og relihiyon, wala mi mag-isa Ginoo og pundok og grupo og pastor. Walay lain nga ngalan nga among gipataas karong taknaa kung dili ang ngalan lamang ni Kristo Jesus, the King of Kings and Lord of Lords. Jesus reigns. So Lord God, ipataas ka namo karon Ginoo. Tagay mi kaalam nga langit nun Ginoo. Tagay san mi kasing-kasing nga dili lang iigo maminaw kung dili mo sunod usab Lord God. Panalangin ito ng viewers tonight, and I pray bisan pa man ang mag-replay Lord God, i-bless Lord, and I pray that while maminaw mi sa imong pulong, imong ipabati imong presensya, imong hikap, imong comfort, imong gahom ang manifestation sa Holy Spirit. Ang imong anointing Ginoo imong ipabati kanamo. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. Mao kini ang among pag-ampo amahan sa pangalan ni Jesus. Amen. So this time we have 99 viewers. So anyway, sa wala pa maka-subscribe sa atong YouTube channel, please do subscribe. Ang link nasa caption ani nga live. Ang ngan sa atong YouTube channel is Mabungahong Kristohanon Gihapon. Okay. Praise God. So let's start. And our topic for tonight is about our effectivity, okay, as an instrument of the Lord. Okay. So unsay pamaagi nga mahimutang epektibo nga Kristohanon, or epektibo nga magwawali, or epektibo nga instrumento sa Ginoo kay nowadays there are so many Christians, there are so many followers of Christ na nagpagamit sa Ginoo, pero kabantay mo, dili jud ingon nga effective, dili fruitful ang ministry, dili fruitful ilang Kristohanong kinabuhi. Kanang what I mean is, yes, nagministry sila, nagpagamit, pero walay resulta nga maayo. Okay, ngano man na, okay, pero ang uban makabantay ka, ako dili man ni panguano, pero ang uban wa may problema sa training, sakto mag-training. Wa may problema sa Bible school, sakto man. Wa may problema sa seminary. Wa nagkulang og mga seminars. Pero why is it that in the ministry that God has been entrusted to them, or had been entrusted to them, gisalig, dili effective, dili fruitful? Ngano man na, isog kay mo wali, pero nganong di man katandog. Nindot kay testimony, pero nganong dili makahinuklog. Ngano man na. Ato na tubagon karon. Unsa man dayoy requirements ni Lord aron mahimo taniyang effective instrument? Unsa man dayoy requirements ni Lord mga igsoon aron mahimo gitang kana bitaw gitawag og instrumento or vessel niya nga kana jud bitaw epektibo kay ba, no? Kanang magamiton gyud ta niya mightily or effectively, powerfully, no? Unsa man gyud mo yo man, no? Unsa man gyoy requirements ni Lord, no? Unsay gusto mahitabo sa Ginoo sa atong kinabuhi para mahimo gitang epektibo niya nga instrumento. Nak, uyog nako. Ang lamisa kay nagsigi kag lihok. Okay? So anyway, shout out to 217,000 followers of Mabungahong Kristohanon. Basin 218 na ron, no? Kay hapit naman to. Okay? So mao na atong topic karon. That is why before we start, I encourage everyone to mention your friends and loved ones in the comment section, and of course, ang imong kauban sa ministry, no? Kay basin ba og ang uban diha nagtan-aw nag-ministry pero murag wa man ka kaabante, murag stagnant ba? So atong pasultiyo ng balaang kasulatan kung unsa joy requirements ni Lord for us to become an effective instrument. Okay? As a witness, no? Kay sa karon igsoon, daghan kayong magwali. Para nako igsoon ang pagwali sayon kaayo. Labi nag-inutok sayon kaayo. No? Sayon ra kayong wali, pero ang problema, how about the impact, the result? No? Maayo ba po ang resulta? Fruitful ba po? Or natandog ba po ang nawalihan na to? O mao na diha igsoon. Mao na tong topic karon. Okay? Praise God kay wa man joy Kristohanon siguro, no? Walay mga alagad sa Ginoo or nagpagamit sa Ginoo nga dili siya mahimong effective, no? Kay hangat kay na igsoon oy nagsigi kag ministry nya way resulta, hangat kay ma-stress ta na, no?
grabing lihok nimo sa ministry, grabe kang paggamit sa Ginoo, grabe sa gunsa, pero kabantay ka, way impact. Matod pa nila, impacto ang nahitabo, bitaw. Naanay mga purpose, naanay mga reasons. So, right now, na ako'y basahon diri igsoon, usa ka alagad sa Ginoo nga gidihugan nga mahimong hari. Nabutang ba ito na ko sa caption? Okay. Nga mahimong hari, unya effective siya kay nga instrument ni Lord. Okay? And I'm referring to King David. So, akong basahon diri igsoon ang sinulat ni Samuel. Okay. 1 Samuel 16. Again, 1 Samuel Kapitulo 16, versikulo 7. Nagingon dire. Again, sa mga na-late diha, okay? Sa mga na-late diha, shout out Pastor James from Riyadh. God is good all the time from Sister Almira Luwayon Quaresma. Okay? Shout out Cos Jesus My King Church from Jomar Corsiga. Okay, thank you brother. Blessed evening sa tanan. God bless us always watching from Riyadh. Brother Richie Mamakos. Okay. Again, sa bag-o pa diha igso ng atong teksto na makita sa 1 Samuel Kapitulo 16, versikulo 7. Nagingon ang pulong sa Ginoo. Apan ang Ginoo miingon kang Samuel, ayaw pagtan-aw sa iyang panagway o sa iyang pamarog, kay dili siya maoy akong gipili. Ang akong paghukom, dili sama sa paghukom sa tao, kay ang tanawon sa tao, mao ang panagway. Apan ang tanawon sa Ginoo, mao ang kasing-kasing, ang dili makita. Again, akong balikon. Apan ang Ginoo mingon kang Samuel, sa kuan niya, 1 Samuel 16:7. Apan ang Ginoo mingon kang Samuel, ayaw pagtanaw sa iyang panagway o sa iyang pamarog, kay dili siya maoy akong gipili. Ang akong paghukom dili sama sa paghukom sa tao, kay ang tanawon sa tao mao ang panagway, apan ang tanawon sa Ginoo mao ang kasing-kasing. Okay. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. So, nining taknas kabuntagon. Again, our topic or our theme for this evening is about the effectivity or our effectiveness in the ministry, or ang atong ka-epektibo bitaw, or unsaon nga mahimo tang epektibo nga instrumento sa Ginoo. When I say effective instrument, igsoon kana bitawng makadala kita og kalag sa ilan sa Ginoo, no? Kana bitawng og muwali ta, mutuhop gyud bitaw, makadulot jud tong giwali ba? Okay? Anointed jud kay ta ba? Anointing man jud na magdaog igsoon. Okay? So karong kagabion nato nadungog ang sinulat ni Samuel igsoon nga usa ka adlaw gisugo ni siya sa Ginoo nga padihugan ang usa sa mga anak ni Jesse. Okay? Unya abi yung mga igsoon, ang mga anak ni Jesse daghan kay siya mga anak nga sundalo, mga tao ni Saul. Unya among all the sons of Jesse, nay usa siya ka anak nga ginganlag si David nga kinamanghuran. Ay uyog-uyog nak. Okay? Kinamanghuran nga ginganlag si David. Si David igsoon dili siya sundalo. Magbalantay lang siya didto sa mga karniro, sa manay mga hayop. Unya ang iyahang misyon igsoon ni David, kanang kung naay mga lobo, kanang mga leon, kanang gusto mo tuko ba sa iyahang gibantayan nga mga mananap, mga hayop, iya kining badlungon. Okay? So maora na ministry ni David, no? Dili siya pareha sa mga kaigsuonan, mga igsuon nga mga matso kayo, maskulado, tag-as ug barog, well-trained, kay ngano man, mga sundalo iyang igsuon, mga tao ni Saul. Usa ka adlaw ning ingon ang Ginoo nga Samuel adto sa balay ni Jesse. Kay nay usa ka tawo didto, na ako'y napilian didto. Dihugi siya, kay siya may mahimong hari sa Israel. Ipuli ni Saul, kay wala na kumuangay ni Saul. Kay nga naman, si Saul nagbuot-buot siyang kagalingon. Si Saul ning disobey nako. Wala siya ning tuman sa akong instruction. That is why Samuel, okay? At tuwa ang dapit dito kung asa nagpuyo si Jesse, kay tuwa ko'y nakaplagan nga usa ka tawo nga akong nakita nga ngayan siya mahimong hari sa Israel, nga mo'y mag-lead sa akong katawhan. And of course, God is referring to David. Okay, bata pa si David na igsoon, no? So mga tong si Samuel nagdali-dali og adto dito igsoon.
Okay? Neto siya sa balay, sa panimalay ni Jesse igsoon. O gito na, gipalumbay na ang mga anak. Ako lang ni Isa Maria igsoon, kaya ako maning paborito po nga story sa Bible. Gilumbay na dito ang mga anak ni Samuel igsoon. O silang nakitaan ni Samuel ang usa. Nga nakitaan siya kay tagaas kay barug ba? Maskulado kay macho kay ba? Kaya naman, well trained. Ang mga igsoon ni David, mga sundalo to. Sundalo gyud nga nagtrabaho isip mga ming alagad. Mga sulugoon ni Saul, soldier. Well trained sila igsoon, saktog training. Mao na nga, of course, sundalo ka gitrain ka. Naadyo na yung mga muscle mo diha, no? Nga inigtanaw ba, snappy kay ka ba, no? Naga-breathe out ka, no? So si David, si Samuel igsoon, pagkakita niya, uy, mauni, angayan ni, mauna ni. Padong nauntan niya dihugan tong usa sa igsoon ni David. Kay tanaw niya, mao gini, physically, no? Regarding sa physical appearance, angayan gud siya, may mong hari. Kay nga naman, matso kaayo, taas og barog. Di ba? Pero unsay giingon sa Ginoo igsoon sa 1 Samuel 16:7. Nagingon siya diri. Apan ang Ginoo miingon kang Samuel ayaw pagtan-aw sa iyang panagway o sa iyang pamarog kay dili siya mao akong gipili. This time igsoon, si Samuel igsoon legit ni nga propeta, dili ni false prophet. Nga pareha ng uban diya nga magtagan-tagan. Nagingon ang Ginoo. Magana bitaw. Ingon ang Ginoo gipadaygan ko sa Ginoo na mga false prophet ito. Kani si Samuel igsoon legit ni nga propeta, propeta sa Dios, no? Tanan yang prediction igsoon mauna naadyoy katumanan. Pero kay bawa ba ka igsoon nga si Samuel bisang propeta na sipyat siya diri nganuman nalipat man siya kay si Samuel nagbase sa iyang nakita sa iyang physical eye. Okay? Mao nang nagtuo siya mao na to ang hari, mao na tong dihugan aron may mong hari apan gibadlong siya sa Ginoo. Gingnan siya ang problema ni mo Samuel, nagtan-aw ka kamong mga tao ba? Nagtan-aw ra mo sa panagguhay sa tao, nagtan-aw mo sa bungot unsa man diha kay daghan man tag bashers diha mga igsoon kay ngano kuno nga bungot na to. Shout out din ako akong brother nga pastor nga Akrosan nga grabe po kadautan gigamit na sa Ginoo no si Pastor J from Cebu nasa siya bungot dagbaga pa to sa akong bungot no nya gigamit po siya sa mga kriminal mga salbahis pareha mi no so ingon si Lord igsoon nga kamo manggod mga tao na naandan gyud ninyo nga nagbase mo ang inyong judgment or ang inyong paghukom no nagbase mo sa makita ninyo sa panlabas apan ako nga Dios nagtan-aw sa kasing-kasing sa tao. Tanawa. Ang akong paghukom, ingon ang Ginoo, ang akong paghukom dili sama sa paghukom sa tao. Kaya ang tanawon sa tao mao ang panagbuhay. Apan ang tanawon sa Ginoo mao ang kasing-kasing. Amen. So mao na ni ang atong topic dire na ta ang atong tema. Nga unsa may requirements sa Ginoo aron mahimo tang epektibo. Unsay requirements, pinaka requirements ni Lord for us to become an effective instrument in these end times, in these last days. Ang pinaka-requirements ni Lord igsoon aron mahimo tang efektibo, aron mahimo tang gitawag og anointed, aron dihugan ta niya igsoon. Abi yung igsoon, nganong gidihugan si David ani? Gidihugan si David kaya iyang kasing-kasing sa tubangan sa Ginoo matarong naka-align sa kabubuton sa Ginoo. Maunay pinaka-requirements ni Lord atong kasing-kasing. Abi may sultian kamo, kung kamo igsoon. Daghan karon, dili tanan pero nay daghan. Daghan karon igsoon nga mga magwawali, nay ministry, nagpagamit sa Ginoo, saktog training, ning graduate og pila ka tuig sa seminaryo, pila ka tuig sa Bible school, pero dili epektibo. Sige gwali bisan asa pero laki, dili walay maayong impact. Pero nindot kay muda gwali pinahanay pinaplastar from the topic, the theme and the text, the body of the message, conclusion, challenge. Nindot kay pagkahanay napay daghang mga istorya nga pailak-hilak. Pero ang katong mga kriminal wa jud matandog, katong mga dautan igsoon wa jud makaamgo, wa nakahinuklog. Pero nindot man kaayo ang ilang wali. Nganong nindot man kaayo ang istorya? Hala kanindot niya mo da grammar o English pa ka man. Kanindot mo hanay sa mga wali. Pero nganong wa man ni matandog akong igsoon nang huyab nang huyab man katugon man kabantay mo. Unsay kulang? Dihog. Amen? Ako igsoon based on my experience sa 13 years in ministry. 13 years na ko nga nagwali igsoon. So akong nabantayan igsoon nga ang anointing pinaka-importante. Amen?
Si David, nganong si David nakadaog man ni Goliath? Because of that anointing, kay gi-anoint siya. But first and foremost, nganong gi-anoint si David? Nganong si David takos sa dihog? Nganong si David takos man sa anointing ni Lord? Tungod kay nakita sa Ginoo ang kasing-kasing ni David, igsoon nga angayan. Si David igsoon na siya may gitawag a man after God's own heart. Si David igsoon mapainobsanon, humble. Kanang si David igsoon nga gipili siya sa Ginoo, pinakaubos siya, pinakamanghod, meaning sambingay na siya, meaning it's a sign of humility. Amen. Si David igsoon obedient siya ni Lord. Kay kung dili pa siya obedient ni Lord, dili siya pilion nga mahimong hari. Nakita sa Ginoo nga si David nasa tinuod nga kasing-kasing. Si David igsuon honest at ubangan sa Ginoo. Nganong daghan kay mga lagad sa Ginoo nga sige gwali, bisan asa pero way agi. Because there's something wrong with their hearts. Nay tinaguan labi na kanang hidden sin, nay sala nga wa gikumpisal, nay sala nga sige justified nga di gini sala. Nay gitagu-taguan nga dili maayo, nay gibuhat nga dili maayo behind closed door, at ubangan in public places nindot kaayo matarong pero kung sila ra usa way nakakita, nay gihimo nga karumal-dumal sa mata sa Ginoo. Mao na hinungdan nga bisag unsaon natug wali paggamit sa Ginoo mga igsoon, unsaon natug lead og praise and worship the igsoon, walay impact, walay presence ni Lord, dili maayo ang resulta because there's something wrong with our heart. Kay ang dihog sa Ginoo dili basta-basta mo kanaog kung naay problema, nay depekto atong kasing-kasing, kinahanglan isitol sa nato nadaan before ta dihugan sa Ginoo. Amen. Kadagang sige wali house to house. Ako igsoon, I will never compare myself to other minister. Yes, pastor ko, alagad ko sa Ginoo, and I praise God for that. Gitawag ko sa Ginoo. Yes, gikan ko sa ngit-ngit so nabanggiitang adik-adik, gibag-o sa Ginoo now. Di na ko ikumpara, pero tanawa, igsoon. And di sa ko mo claim nga anointed ko. Ako lang gipaminaw ang reaction or komento sa uban nga nakasinati na ko himaya sa Ginoo akong giday kang Ginoo. Usa ka adlaw igsoon ay nanawag nako intel, police intel. Brad nako siya kay siya man siya, skipper in arms. Classmate nako sa una during my criminology days. Ingon siya, Brad, gipangita man kas mga piniriso, Brad. Asa karon pa ko abot, Brad, gikan sad mi sa Cebu City Jail. Karon pa jud minabot, wa pa ko kailis. Amo ba, Brad? Ana siya. Ingon siya nako nga mga piniriso diri ba nangita nimo? Gimingaw na sila sa imuhang pulong, mensahe ba? Sige, Brad, way problema na. So ingo ugma dayon, anak ko. Imagine, wa. Gikan mamig Cebu ato kauban sa akong disciple igsoon. Nga kriminal sa daghan pug iihaw ba. Pero sa una ra to. Yan kuyog siya nako nya. Akong gitawagan din ko, Brad. Nai-invite sa Intel, police Intel nga gusto siya nga gi-request sa piniriso. Ako ra man gi-request ko sa piniriso niya dalhon tika kay pasiron sa tikag apil. Kay gikan man pugag prisuhan. Okay? So mao to mga igsoon pagkaugma ning adto mi. Ako ra yung giduol to mga piniriso. Ako giingnan nga ningari ko diri mga brad, pasailua lang ko. Dugay ko kabalik kay nag bakasyon pa mi sa Jensan unya dito kog Cebu, ningwali ko sa Cebu kaduha, sa Cebu City Jail. So, busy kay ko ron sa schedule pero nagunahuna na ko nga mobalik dire. Gi-request daw ko ninyo, tanawa ang giingon sa mga pinirisa, gi-request daw ko ninyo, mao ni akong giingon igsuon nga daghan kay magwawali pero diri ta magdaog sa effectivity na to. Ang pagwali igsoon sayon ra kina para nako sayon ra kina magbasa ra kag verse i-expound sayon ra kina pwede ra ka manguhag wali sa internet, sa YouTube, sayon ra kina ang problema ang impact. Ang impact igsoon kumusta modulot ba sa maminaw, no? Si tawagan na mutuhop ba sa maminaw? Akong giingnan tong mga piniriso dito ang naprisa tong time pulo man siguro to siyam. Akong ingnan nga, Brad, ning ari day ko diri kami kauban sa mga disciples nako kay ning kuyog tong usa ka disciple nako barumbado nga gibag-o sa Ginoo ba. Actually mga igsoon kabalo na mo kani mga disciples nako grasya sa Ginoo gipiyal ni sa Ginoo nako puro ni mga notorious gibag-o sa Ginoo, no? So mao na nga mabito na usay mahadlo ko mga brad, mga igsoon nga nabito na mubas na ko diri. Kay dahi mga times nga nasuko sila nya murag ilang gihagit ba ko ayo na lang ato na lang ang palabyon. Kung mahimo i-block na to kay di kalikayan. So di sad ko ka-control nila igsoon labi na nga mga bag-o pa sila, immature pa sila regarding sa spiritual life, no? Pero hinoon nagka-improve naman, no? By the grace of the Lord nanay
na gitawag og progress sa ilang spiritual life, no? So gigamit sa Ginoo para nila. And then mao to giingnan ako mga piniriso ko, Brad, inyo man daw kung gi-request nga moari. Oh Brad, pastor, gi-request jud ka na namo nga mobalik ka diri kay gimingaw nami sa wali, gimingaw nami sa imuhang pulong. Ako din gikas-a mga igsoon. Wala day tigsulod dire mga pastor. Again, akong gikas-a akong nga wala day tigsulod diri mga pastor. Dako maning lugar ra nga lungsod. Kay ba mo ko sa tubag nila? Naamay sigig sulod diri pastor. Pero dili mi matandog sa ilang wali, dili mo tuhop ilang giwali pastor, mo banda ra pastor ilang wali, wala gyud mi walay kalinaw, dili mi ana bitaw. Mao na ang gingon igsoon. Daghan magwali, daghang magsangyaw. The question is, how about the impact? Si David igsoon effective siya nga instrument ni Lord, ngano man anointed. Ang sikreto igsoon aron mahimo tang efektibo, anointing jud. Bisag unsaon pa nimo wali da igsoon magilakila pa di gyud na matandog ang tao. Pero bisag igo-igo ra imong gisulti. Giwali igsoon magkanga-kanga pa ka usara ang imong bersikulo. Pero uban sa dihog sa gahom sa Ginoo yang presensya matandog ng gahi kay kasing-kasing. Amen. Si David igsoon dinihugan ni. Si David igsoon nganong nakapildi siya ni Goliath tungod sa dihog. Si David igsoon nganong ang daotang espiritu mulayas. The evil spirit who tormented Goliath, tormented Saul. Nganong mulayas man the moment when David played the harp. Ngano man, tungod sa dihog na. Nganong si David dinihugan igsoon. Una nga requirements, kasing-kasing. Unsay gingon ni Lord? Kamo manggod, mga tao, ang inyong paghukom, dili sama sa akong paghukom. Kay kamo mga tao, nagtanaw mo sa physical appearance. In other words, sa panahon na to karon, kung mamastor ka, ang mga tao nagtanaw kung nag-Bible school ba ka, nag-training ba ka, nag-seminaryo ba ka, no? Mao na gitanaw sa mga tao. Kani ato ning kon kay bishop ni, mao ning ana, no? Wala mao na gitanaw sa mga tao. Ang atong mga achievement, ang atong mga diploma. Pero sultihan ko kamo igsoon, ang yawa di mahadlok og diploma, ang yawa di mahadlok og papel. Pero ang yawa magkurog sa mga alagad sa Ginoo nga dinihugan. Amen. Aritas dihog na magdaog mga igsoon. Ikaw magwali. No? Wali dito. Kumusta ang impact diha ta? Mao na nga importante igsoon sa pagpagamit nato sa Ginoo, mahimo tang epektibo. Sa tanang mga magwawali diha, I love you. Pinaka-importante mga brad, mao ni timani mga pastor, mga magwawali diha. Kasing-kasing yun ato mo ni unang gitanaw ni Lord. Kaya ang anointing man ni Lord balaan na. Okay? Of course, si Lord, He is the most holy one. Or, yes, balaan siya. The most high God. The Holy One of Israel. Balaan siya. And of course, ang yang anointing, yang dihog balaan sa ang balaan, dili na siya basta-basta musulod sa vessel, sa panudlanan nga hugaw. Sa kasing-kasing nga naigitagu-taguan, sa kasing-kasing nga naghambin-hambin nagbutbot, kasing-kasing nga naigihambin nga hidden sin, sala nga gitagu-taguan pero wa gibulgar kay nauwaw kay pastor kano ay gibulgar na. Hangtod imo nang tagu-taguan dia habol na imong winalihan. Bisan pag mangisog ka na magwali magdapa kag 45 di gyapon na mutuo ang imong walihan. Dili ang sa wali igsoon dili ni paisugay kung dili padihugay ni anointing. Amen. Amen ba? Usa sa akong disciple igsoon nga grasya sa Ginoo. Naglain na sad na siya ron na sa ikaw galiyong ministry as a pastor. Akong gibilin niya mao lang ni timani pastor. Bata pa ka nga pastor. Pero the moment nga mo barog ka sa pulpit, ayaw jud pag una-una nga naay nagtan-aw nimo nga mga pastor nga mga dagko pa nimo. Una-una nga level tanan way pinalabi ang Ginoo na inaan nimo gi-anoint ka ni Lord nga wa sa uban. Kay kung imo galing tanawon nga magwali ka na mga mas maayo pa nimo, hala na si bishop dia na akong mentor mag-struggle ka. Apan kung magwali ka nga wa kay laing gifokusan ang Ginoo. Tuloy-tuloy na unya sa pagwali pastor ako sing ignan. Kanang mag-prepare ka og message during Sunday or unsa man dia. Basta every time nga mag-prepare ka og message akong gignan siya. Every time nga mag-prepare ka og message pastor, di na ka kinahanglan mag-prepare og taas kayo. I-prepare lang imong heart. Kay ang mga revelation, ang mga i-reveal ni Lord, automatic na magpusot-pusot ra na kay mauna akong gibuhat kanunay. Igsoon,
dagko kay mga event diri sa Bohol, Bohol on Fire, unsa man diha. Dapat na daghang mga dagkong event igsoon nga speaker ko mga anniversary unsa man diha. Nga nay mga libo-libo ang mga mamati magwali ko igsoon. Tingan ang uban kay makabantay sila ba nga ang akong si tawagan na ng outline. Pirting gamaya ra na 1/8 ra na, gamay kay papel. Nya ilang gitanaw ang akong mga gilista gamay ra pug kaayo. Mubo ra kay timara or topic nya neighbors. Wala na number 1, point number 1 wa. Pero matinga sila kay nganong kusog kay molihok ang Ginoo. Ako mangudigson ang giandam nako kanunay akong heart. Kay mao ni akong gibarugan igsoon nganong si David gi-anoint. Kay nakita sa Ginoo nga iyang kasing-kasing bitaw. Nainaan ni David nga ngayan siya dihugan. Kumpara sa iyang mga igsoon. In other words, ang mga igsoon ni David bisan pa og well-trained to sila kay mga soldier man to. Mga banggitang sundalo ni Saul, no? Mga maskulado sakto kay training yung tagas kay hangin. Mayo kay mga mot kay sundalo gud. Pero ang ilang kasing-kasing wa nalipay ang Ginoo. Amen kuha ninyo. So si Lord dili magmatter sa training. Ako igsoon, basi mangutana mo. Sa wa makailan ako balikan ta mo. Wa ko ilang gipanghambog kung di ang Ginoo. Wa ko ilang gipanghambog kung di ang Holy Spirit. Yes. Nabot ra ko og midterm sa seminaryo ning undang ko kay di jud ko para Bible school. Pero ako nakita ang resulta sa ministry nganong nibunga man siya. Nganong daghan man nga mga banggiitang dautan kriminal, drug lord. Basta mga di na basta-basta nga tao igsoon nga nabag-o lang kinabuhi, natandog sa akong wali. Nga daghan man pud sila nadungog nga wali, pero nganong natandog man sila pag wali nako tungod na sa dihog sa Ginoo. Kay ang dihog igsoon di na magmatter kung gitrain ka or wala. Ang magmatter sa anointing sama ni David ang kasing-kasing. Ang ngayan ba si David dihugan nga may mong hari? Kung sa tinawhanon di siya ngayan. Nganong himuon man siya nga hari? Akong gi-search ni igsoon sa Bible. And then akong gi-search ni sa Google igsoon. Sa diyang gidihugan di siya ni Saul naa daw siya ato nga mga pangidaron nga 17. 17 years old. Gibanabana nga 17 years old daw siya ato. Pero gi-anoint siya aron mahimong hari sa Israel, ipuli ni Saul. So sa age pa lang daan igsoon di angayan si David dihugan. Og sa iyang training di siya angayan kay kung karon pa ni igsoon sa atong panahon karon, si David wa kay eskwela Bible school, wa kay eskwela seminaryo, wa na ka seminar og unsa man diha apil-apil diha og mga discipleship training, wala. Si David nagbantay ra sa karnero, bantay sa mga hayop, iyarang abugon ang mga leon, mga lobo. Mao na si David. Pero si David igsoon naay naa niya nga na-attract ang anointing ni Lord. Naay naa si David igsoon nga wala sa iyang igsoon or mga igsoon ang kasing-kasing nga takos ang ayan, kasing-kasing nga limpyo, kasing-kasing nga anis at ubangan sa Ginoo, kasing-kasing nga walay gitagu-taguang pagdumot kasuko, kasing-kasing nga walay gitagu-taguan nga mga sala nga nagsigig tabon og bersikulo. Nay uban tabunan ang sala og bersikulo, no? Nay daghangana no. Si David igsoon honest sa tubangan sa Ginoo. That is why nakita ni David, ni Lord kani ganahan ko ani nga klase sa tao. Mao nang Samuel, dihogi mao ni akong gipili. Siguro pagkakita ni David ni Samuel, bata man ni Ginoo, himong hari. Sa ministry igsoon, walay bata, walay tigulang. As long as you are deserving, and as long as natay kasing-kasing nga ngayan, mapainobsanon, matinud-anon, willing mudawat og correction, kasing-kasing honest bitaw, walay gitagu-taguan at ubangan sa Ginoo, walay isyo, no, walay gitagu-taguang sala, no, maunay gipangita sa Ginoo. Once makita na ni Lord nimo, automatically experience na ako na igsoon. Basta magpakatutuo lang tas tubangan sa Ginoo, ang iyang dihog automatically mo kanaog. Amen. Sa panahon karon igsoon nga ang kalibutan grabe na kadautan. Akong asawa ning ingon ganina, grabe naman ron laboy tanawan niyo. Naigiputlag liog nga amahan unya. Pag humana na mga igsoon ang ulo gisuod kaha kabantay mo. Naigi-rape mga igsoon 8 years old. Grabe. Naigilabay nga patayng lawas dito sa SRP Cebu.
Na ay basta daghan kayo. No, na ay adik-adik nga namusil kutob sa makitaan. Kabantay mo na. Na ay bata nga gilungguag sa man to. Na ay gipusil dito nga tag-iyag parlor from your injensan. Sa pagitoy uban basta daghan kayo patay ron. Bata, matigulang, wala og tuo, patay diri, patay didto. Adik-adik diri, adik-adik didto. Dakop diri, dakop dito. Grabe na ang krimen ron igsoon. Nanginahanglan ang Ginoo og instrumento nga dinihugan. Kay kanang mga tao nga grabe na kadautan, di intaw na matandog og wali nga inutok. Bisan pa og doktor na ta, doctorate, doctor of divinity, doctor of theology, pero kung wala tay dihog, dili na basta-basta matandog eh. Ako igsoon, kriminal ba ako? Kami nga mga salbayis, barumbado, tarantado, mga utok nga di basta-basta igsoon. Di basta-basta wali-walihan. No? May gali kayang Ginoo, gipiit ko sa Ginoo, mao tong nabuang ko, nagistoryan lang ko kahoy. So wala na ko'y choice kung dili mo surrender sa Ginoo. Pero kung papa, banggitan kay na akong papa dire ilado sa Bohol. Pero nakatandog ba yang wali nako nang huwa silang mga pagre-request mga pastor magiitan ni tandog ba wa katarog na mo mga kriminal. Mao ni mga igsoon nga samot na ron ning level up ang mga taong dautan. Grabe na kayo. Nahimo nang common nowadays. That is why God is looking for a pure heart. Kasing-kasing nga walay sikreto, kasing-kasing nga willing mo surrender, kasing-kasing nga muingon si Lord, anak buhi na, anak talikdi na, willing ta mo buhi og mo talikod, kasing-kasing igsuon nga walay gitagu-taguang sala. Maunay gipangita sa Ginoo. Kaya naman pastor, maunay requirement sa yang anointing. Kay kung ang imuhang gitrain, imuharang mata, imong baba, 30 nga niyo na sige kag yaw-yaw daw wali dire. Sige kag gimaster nimo nang wali, gimaster nimo imong topic, imong theme, body of the message, conclusion, imong gimaster bisag kung saon pa na nimo master kung wala kay dihog, wala epekto imong wali igsoon, dili matandog ang mga kasing-kasing nga gahi kayo. Apan igsuon kung na ang anointing ni Lord nimo tungod kay imong kasing-kasing, honest ka ni Lord. Imong kasing-kasing wala ka gitaguan, matinud-anon kas Ginoo igsoon. Bisag simple lang ang pulong mo gawas sa imong baba, wala na daggang mga bersikulo o kapitulo, matinga ka, naghilak na imong gisultian. Matinga ka, ning danguy-ngoy na imong gisultian. Matingala ka igsoon. Ako, kadaghan ako nagwali igsoon, samtang nagwali ko. Tingala ko ang usa ka tawo ning gakos sa iyang kauban, kay nangayog pasaylo sa iyang sala. Gikonbiktar sa Holy Spirit. Kaya nga naman, once ikaw muwali igsoon, dinihugan ka, munaog ang Holy Spirit, ang iyang presensya, unya konbiktaron tong tanan nga naminaw nga naay sala. Kuha, ingana ka, powerful ang anointing. Muna igsoon nga, this evening, tonight, gidasig ta sa, gipinumduman ta sa Ginoo, unsay pinaka-requirement sa anointing, ang atong heart. Dili, but pasabot igsoon nga, kompleto na tag-seminaryo, Bible School, effective na ka. As what I have said, igsoon, daghan kayong graduate og seminaryo, stagnant ilang ministry, wala ka abante. Pero mayo kayo og theology. Pero nganong maora na, no? Wala epekto. Katawaan ra sa mga dautan, mamagwali, wali-wali, bugal-bugalan. Pero abi nyo igsoon, sultian ta mo, ang mga magwawali nga dinihugan, dili basta-basta kabugal-bugalan. Balikon ako. Ang mga magwawali, nagpagamit sa Ginoo nga dinihugan gyud, dili kabugal-bugalan. Amen. Dili kabugal-bugalan kay di matinga sila. Makadungog sila sa wali, mura sila mamugnaw. Ngano man ni mura magnanglimbaw, malibong ngano man ni. Ngano man ni nang hilak man kog kalit nga gahi man kumuhilak ako igsoon kada pila na ko ka experience ana. Nga nagwa kasabot ngano man ni. Ako igsoon paminaw mo, tagaan ta mo example. Usa ka ako na ning balikaw no sa base na uban nga kadungog ba. One time igsoon nagwali ko sa prisuhan na tigulang na minaw. Tigulang na minaw nagdalag isda. Si wali ang akong gi-challenge ato nga kanta is dalang panan man siguro to or kay buti-buti mo Panginoon. Samtang nagkanta ko and then pirting hilak sa tiguang nga ring kilid nako sa may left side. Sumato ningong kutay. Unsa man magunsa ka diri maghatod ka og pagkaon? So dili pastor sige hilak. Wa ko kapugong karon pa ni natabo na ko nakahilak ko pastor ngano man eh. Wa ko kasabot ngano nakahilak ko. Pastor gikan ko anang prisuhan, sulod po ko kauban ko nang nga priso pero nagagawas na ko. Mao ni akong kaso.
Kita ka niya kung isda nga dala, pastor. Akong taning ibaligya dito. Kay ang halin ipalit og shabu kay isuyop nako. Pero sa diyang nakadungog ko sa imong wali mura kong nakonbiktar, pastor. Wa ko kasabot nakahilak ko. Karon pa ko kasuway ani, pastor, nakahilak ko. Mao na nakadecide ko, pastor, nga kaning isda nga akong tang ibaligya aron ipalit og shabu aron isuyop nako. Ako na lang isugba niya, pastor. Unya kilawon na mo, mangilaw mi aron mangaon mi anang piniriso kabantay mo, anointing. Anointing, power, dihog. Kung wala pa ang dihog sa Ginoo ato igsoon, katong isda nga giladala niya igsoon, iya gitong ibaligya. Yang halin ipalit og shabu, magtama na putong tiguang nga, laki. Senior actually senior na siya. Pero tungod sa dihog igsoon, nakonbiktar siya, samtang naminaw siya. Abi man akong dalaw siya ba? Naminaw siya, naghilak siya. Lingi ko sa man tiguang nga mohilak man. Mao to nga na-amaze ko siyang testimony. Abi nimo, pastor, kaning isda nga akong gidala, pila ni siya ka kilo. Nagplano na ko, pastor, nga akong ibaligya dito. Ang halin ipalit og shabu kay musuyop ko. Apan sa diyang nakadungog ko sa imong wali, pastor, wa ko kasabot sa akong kagalingon. Ang akong luha mitulo og kalit. Unya nikalit lang kog ka-decide nga kaning isda nga akong gidala. Ako na lang ning isugba diha, pastor. Unya ang uban ani kay daghan man ni, pastor, pila man ni ka kilo. Among kilawon niya mangaon mi tanang mga piniriso. Ngano nahitabo man to mga igsoon tungod sa dihog. Dihog, anointing. According to the word of God, only the anointing can break or will break the yoke. May makabugto sa tanang mga yugo sa kaaway. Makabugto sa tanang gapos sa kaaway. Dihog, igsoon. No, dihog, dili. Karong panahon na igsoon nga nag-level up ang kadautan. Dili magpaluma-luma o wali-wali ng uban kung why anointing, why power, no? Katawaan, sayang ra. Mura ra kag nag-istorya sa hangin. Labi na gyud igsoon kung ang kita nga nagwali kana bitong wala nato gikinabuhi ang atong giwali kay ang anointing igsoon kay balo man gud na siya kung asa siya padulong or kaila siya ba, no? Kung kinsay ang padulngan, example, kung ikaw usa ka magwali, maayo kay kag bersikulo, maayo kay kag Biblia from Genesis to Revelation pero wa na nimo gikinabuhi ang imong giwali. Bisan pag mag-singgit-singgit kaya mo wali, wa dyan ay dihog. Nga naman, kay balo man si Lord nga, baba ra na taman, imo ha. Pero sa imong personal nga kinabuhi, kanang imong gipangsulti, wa na nakita, wala diha ang dihog. Nga naman, daghang mga taong ingana ro mga igsoon, daghang magwali. Mag house to house pa na, pero way impact. Wa ko na naway nila. Naluoy lang ko kay nga naman, ang word of God, ang ebanghelyo sa Ginoo, ang message of hope igsoon. Ang pulong sa Ginoo gikinahanglan karon kay luoy kay mga tawo ron nga wa kay balos ka matuuran. Pero mao lagi na ang anointing pinaka need nato na. Sa ministry kung ikaw worship leader wa kay dihog igsuon mura rag nag-concert na. Kuha ninyo? Walay we cannot walay gitawag og nakasimba sa espiritu og sa kamatuuran. Concert ang nahitabo. Pero lahi ang praise and worship kung na ang anointing sa worship leader, sa drummer, sa guitarist, sa unsa diha, sa keyboardist. Ug akong balikon mo, nang tanaw mo na mga worship team, o mga lagad sa Ginoo, kasing-kasing ang gitanaw sa Ginoo. Sa dili pa niya ibubo ang iyang dihog. Again, kasing-kasing. Mauna ang hinungdan nga na-attract si Lord ni David. Kay gitanaw sa Ginoo ang kasing-kasing ni David. Tanawa ang gingon niya, iyang gingnan si si Samuel. Ang akong paghukom dili sama sa paghukom sa tao. Kay ang tanawon sa tao mao ang panagway. Ang panlabas ba? Apan ang tanawon sa Ginoo mao ang kasing-kasing. Sa ato padaigson laktod nga pagkasulti, ang gitanaw sa Ginoo ni David, ang naka-attract sa Ginoo ni David ang iyang kasing-kasing. Kay si David na ay kasing-kasing nga masinugtanon sa Ginoo. Si David walay gitagu-taguang sala. Si David igsuon nagpakatotoo sa tubangan sa Ginoo. Si David mapainobsanon, may nadlukon sa Ginoo. That is why ang anointing ni Lord na-attract ni David. No? Wala dihugi si David sa Ginoo igsuon tungod kay sakto siya training isip sundalo. Kung buot hunaw-naon mas angayan pa dihugan. Okay? Ang iyang mga igsuon kay nga naman sundalo naman tudaan. Pero si David usa lamang kabatanon magbalantay sa kahayupan. Dili ang ngayong dihugan, kay walay training. Kung sa karon pa ni, wala ka Bible school, wala ka seminaryo, wala ka discipleship, wala ka atin og mga seminar. Si David, dili siya bishop,
Si David dili siya Doctor of Divinity. Si David dili Doctor of Theology. Pero nay nakita sa Ginoo nga na-attract siya nga dihugan ako ni ang iyang kasing-kasing. In other words, our hearts matters to God the most. Now, check your heart. Kumusta yung kasing-kasing igsoon? Amen. Unsit, i-examine daw nato atong kasing-kasing karon igsoon. Let's try to evaluate our hearts right now kung deserving ba ta sa anointing ni Lord. Kay maumag yun ay gusto ni Lord, no? Kay bati igsoon ay suway mo paggamit ka sa Ginoo, mag-ministry ka, magwali ka, mag-worship leader ka, magsige kag evangelize da. Hangat kay na kung way dihog ngano man wa may agi. Bati kayo, pila na kakatuig siya nga, way agi, may mutuon ako. Unsa may kulang na ako? Dihog ang kulang. Amen, dihog ang kulang nga naigsoon. Mao na nga, anointing is a must. Kung gusto ta, mahimong effective instrument ni Lord in these last days, as what I have said earlier, grabe na ang pag-level up sa kadautan karon. Nangita si Lord og mga instrumento niya nga, takos niya nga dihugan. Kay kaybaw siya nga ang kanang mga dinihugan lamang ang epektibo nga makasulwin atong mga dautan. Mga grabe ka dautan. Sa dihog mga igsoon, walay dautan. Bisag unsa pa na siya kabaranggiitang dautan, kriminal, drug lord, pila pa'y giihaw na. Kung ang dihog sa Ginoo na mo, inigsulti ni mo na, makahinuklog na. Kana rin usa sa akong disciple igsoon, katong kauban ako si Busiti Jill. Kana bang makitaan nyo kanang mag-post ko na dagag tato niya, nahimo na siya na murong bahista sa church. Pero meron akong sulod sa prisuhan, wa na, naminaw pa. Ano na siya, murang nangis na ba? Tingnan ko kisa, may dakong tawa nga dagag tato, wala ra. Sige na siya scatter sa cellphone. Nagduyan, may duyan na, duyan na sa prisuhan. So maniwa man ni respeto ni tawanan ni. Niingon tong usa nga na priso dito nga banggiitang kriminal po. Brad, si Kuane, si Brother James ni ana. Awara siya, why imik. Pero sa dihang sige kugwali, igsoon, glory to God lang si kugwali, balik ko. Nadutlan tungod sa dihog sa Ginoo. Amen. Sa dihog manggod igsoon mauni, walay gahi nga kasing-kasing nga dili makahinuklog. Walay mga kasing-kasing or gugma nga nahikatulog nga dili makamata kung naang dihog sa Ginoo. Amen. Bisag unsa kagahi anang tawhana kung naang dihog sa Ginoo nimo. Liki gyud ang kasing-kasing anak nasinati na nung kadaghan igsoon. That is why this evening kaning akong gi-share ninyo igsoon sekreto aron mahimo tang anointed, mahimo tang dinihugan nga mga instrumento sa Ginoo. Kay maka-stress igsoon ay kapoy kay nang sige tagwali, sige tag paggamit sa Ginoo niya, way impact, way resulta, wala tay agi ngano man dihog atong kulang. Kaya ako na nang gibalik-balik dyan. Praise God kung naay nagtanaw nyo dire. Nga mga graduate mong seminaryo. Mga graduate mong Bible School. Perting ninduta na samot pagyod kung naay dihog sa Ginoo. Perting lamia. Perting ninduta resulta. No? Muna igsoon. All in all, again and again, ang dihog maigi kinahanglan nato niining katapusang mga adlaw. Kaya nga naman, ang dihog maoy makapa-epektibo nato. Unya makadala ta og daghang kalag ngadto sa tiilan sa Ginoo. Amen. Og unsay sekreto sa dihog, kasing-kasing. And again, i-check imong heart karon igsoon. Angayan baka kunsaran sa dihog sa Ginoo? Angayan baka igsoon nga dihogan ni Lord? Wa ba kay sala diha nga gitago-taguan nimo nga wa nay bawi sa imong asawa, sa imong uyab, sa imong bana? Wa ba kay gitago-taguan diha igsuon gihambin nga pagdumot sa isikataw nimo? Kay bisag unsaon nimo palami-lami sa imong wali, kung naa kay gitago-taguan diha igsuon di jud ka epektibo, dili ka dulot imong wali, habol imong wali, mubandar na. Because there's something wrong with your heart. Apan kung imo nang ipasusi sa Ginoo, itugyan, isurrender tanan ang kunon, ang sala, ang isyu sa imong kasing-kasing, imo nang isitol, nya mahimo na ng putli at ubangan sa Ginoo din, di magdugay ang Ginoo.
ibubo og ibubo niya iyang dihog kanimo, unya makabaton ka og dihog, sa dihang makabaton na ka og dihog igsoon nga gikan sa Ginoo, unya magwali ka, mag-lead ka og mag-worship, maghimo kang mag-worship ka sa Ginoo, mag-worship leader ka, unsa man na imong buhaton for the glory of the Lord, mag-ministry ka, matingala ka kay lami, nindot kayo ang resulta tungod sa dihog sa Ginoo. Tungod sa dihog sa Ginoo gipildi ni David si Goliath. Og tungod pod sa dihog sa Ginoo igsoon, unsa man ang mga Goliath nga masugatan nimo, Goliath nga utang dako kayo, Goliath nga mga problema sa pamilya, ang imong Goliath imo barong bana nga palahubog kayo, imong bana nga nay chicks, nay kabit or imong asawa nga something ana. Mga Goliath na makadaog ka na kung nakay dihog. And again, lastly, ang requirement sa dihog ang atong kasing-kasing igsoon. Amen. Atong kasing-kasing. That is why, again, I just want to challenge and encourage everyone. I-check daw imong heart karon kung angayan ba ka dihogan sa Ginoo. Angayan ba si Lord mububo sa iyang dihog kanimo? I believe right now, samtang nag-istorya ta, nakig-istorya po nimo ang Holy Spirit. Og nasayod ko igsoon kung nakay gitago-taguan, ganina ra kang gikonbiktar sa Holy Spirit. Kay hangto dili na nimo ikumpisal, hangto dili na nimo isurrender sa Ginoo, dili na nimo ang kunon igsoon unsa man na i-give up. Na ibikil imong kasing-kasing. Bisan si Lord gusto na mudihog nimo, di gyud siya kahimo pagdihog. Hangto dili na nimo masitol ang isyu sa imong kasing-kasing. Amen. Let's pray. Hallelujah. Father in heaven, thank you so much for your word this evening. I believe this is a powerful message for us and for us to become an effective instrument nimo, Lord God. Sayang among pagpaggamit nimo, Ginoo, kung dili mi fruitful. That is why, Lord, imo ning gisend nga message for us tonight. Kay gusto ka nga imo ming dihugan. Gusto ka, Ginoo, nga mahimo ming dinihugan nga mga anak nimo. Kay kadto lamang mga dinihugan nga mga anak nimo, Ginoo, mao'y epektibo nimo nga instrumento. Sayang among effort sa ministry, Lord, kung wala mi dihog. Mas stress lang mi kadugayan kay wala mi ang resulta. So Lord God, I pray to all of the viewers right now who are watching this time. Lord God, walay malilong nimo, walay matago nimo. Nakita nimo ang mga kasing-kasing karon, Lord, nga nay mga bikil-bikil. Mao na hinungdan nga dili sila epektibo nga nagpaggamit nimo, or mao pa yun na hinungdan nga dili sila kahunat sa pagpaggamit nimo. Kay in the first place nay mga bikil ilang kasing-kasing. So Lord God, I pray tabangi mi, Ginoo, nga aduna mi kasing-kasing nga anis nimo. Nga kung naa may mga bikil isitol na mo. Kung naa may mga tao nga naglisod mi pagpasaylo, pasayloon na mo, Ginoo, uban sa imong tabang. Kung naaman mi mga pagdumot, i-release na namo kay ang imong dihog dili jud na mo kanaog. Ug kung wala mi dihog, Ginoo, dili mi epektibo sad. Stagnant ang ministry, dili mo abante, and aside from that, dili mabungahon namong kinabuhing Kristohanon. Lord, tabangi mi, Ginoo, nga nami kasing-kasing nga willing mo give up, willing mo buhi sa angay nimong ipabuhian, Ginoo. Kasing-kasing matinumanon, masinugtanon sa imong kabubuton, Lord God. Aron mahimo gyud ming angayan sa dihog nga imong ibubo kanamo. Father God, nining taknaa karon, ang panahon karon grabe na kadautan. Kinahanglan mi sa imong dihog, Ginoo. Kung wala ang imong dihog, dili mi makalabang. Kung wala ang imong dihog, dili mi kalahutay. Kung wala imong dihog, Ginoo, dili mi makadaog, Ginoo. Sa kadagko sa mga unos, Ginoo, kung wala ang dihog gikan kanimo, madala mi, Ginoo. Apan kung na ang dihog nimo, magsayaw-sayaw lang mi taliwala sa mga unos. So Father God, I pray to all of the viewers right now nga mahimo jud ming dinihugan nimo nga mga anak, Ginoo. Kung namay nagtan-aw karon, Lord, nga naglisod siya sa iyang kasing-kasing, Ginoo, na siya galisod siya, give up, tabangi sa Ginoo. Para, Ginoo, ma-release niya ang tanan diha kanimo, unya mahimo siyang angayan sa imong dihog, unya magamit nimo effectively, Ginoo, especially in these last days, Lord God. Hallelujah. Dalaygon ka, Lord, sa walay katapusan. I pray nga kani nga message nga mong nadunggan karon, dili nimo labayng kawang, kung dili amo gining tipigan sa mong kasing-kasing, amo ning i-apply, amo ning kinabuhion aron mo resulta kinig kinabuhing Kristohanon nga dinihugan, Ginoo. Kay mao na yawi sa among pagka-epektibo. Kay bisag unsaon na mo Ginoo paggamit nimo, kung dili walay anointing, walay resulta nga maayo.
Yes, na may effort pero walay resulta. Ang importante, Lord God, ang dihog ng gikan kanimo. Again, thank you, Lord. Salamat. Thank you, Holy Spirit, for your presence. And thank you, Father God, for the message. Salamat kay Ginoo. And right now, I continue to pray to all of the viewers this time who are watching, to all of the followers in this page. I pray, i-bless sila, Lord God. I pray, Lord God, nga unsa man Ginoo ang ilahang mga problema karon gidaladala, ilang mga kabugat Ginoo, ilang mga struggle, ilang mga battles, Lord God. I know every details of their lives, Lord God. Aware ka na Ginoo. And I believe that you are in complete control of everything. So Lord God, I pray, Lord God, pangitaig paagi ang ilang problema. Pangitaig kasulbaran, pangitaig solusyon. You're a way maker, we believe that, Lord God. You're a miracle worker, Lord God. Miracle working God. Mahutdan mamig paagi apan ikaw Ginoo dili mahutdan og paagi. So Lord God, I pray to all of the viewers, to all of the followers in this page, Lord God. Unsa man Ginoo ang ilang pinakagikinahanglan nga milagro Ginoo. Akong gibarugan ang Jeremias 33:3 nga kung amo kang tawgon mo tubag ka, magpakita kag kahibulungang butang. In other words, magpakita kag milagro. So Lord God, right now I pray sa tanang nagtan-aw karon Ginoo, wala ko kabalo sa ilang sitwasyon apan ikaw dayag nimong tanan. Unsa man nga milagro nga ilang gusto gipangita karon. I pray it, Father God, nga imong i-grant in Jesus mighty name. In Jesus mighty name, by the blood of Jesus Christ. I pray, Lord, nga mamuhat ka Ginoo. Ang imong milagrosong kamot Ginoo, nga imong gipangampo sa mga masakiton kaniadto. Imong ihikap karon, imong palihukon sa ilang sitwasyon karon Ginoo, sa pangalan ni Jesus. In Jesus name. Thank you, Lord. Ug nining taknaa Ginoo among dawato ng milagro. Amo ang kuno ng kadaugan kauban sa dakong pagtuo. Ang kuno namo ni Ginoo unya, ako nagampo nga himo aming angayan, kapiyalan, takos sa panalangin nga imong ibubo kanamo. Mao kini nga among pag-ampo amahan, among kining gipangayo gipasalamatan daan pinagi sa ngalan ni Kristo Jesus nga mao among bugtong agalon ug manuluwas. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, thank you. Sumurag ako na nagmata ba. So, nining teknaik son ang dungog ug himaya akong ibalik sa atong buhi nga Dios murag itugnaw akong binuhing pabo sa aircon. Himaya og dungog akong ibalik sa atong buhi nga Dios na may pisos pabo na kon. Gihatag ba ning offering ba, no? So, that's all for tonight, mga igsoon. See you again next time. And I declare and I pray that tonight sa atong pag-rest, sa atong pagpangatulog, ubanan tas Ginoo. Yang presensya magauban kanato, iyang angels magalibot sa tumbalay aron mumata ta nga safety with the presence of the Lord nga malipayon sad. Amen. Unya before ta mo end ako din mong gi-encourage nga i-kuan igsoon i-subscribe ang YouTube channel na to. Na ang link sa caption ani nga live. Kay kaning live na to karon ako ning i-download ra niya, ako ning i-upload dito. Sa YouTube man gud mas dali makitaan ang ato ang nga live, no. So mana nga, again, please do subscribe sa atong YouTube channel. Ang link na sa caption na nga live. Unya, salamat kayo, mga igsoon, for being with me. Again, shout out Cebu City Jail. Okay, see you din. And, kung ikabilin, igsoon, kabalo na mo. Ampo lang ta kanunay, amping, abante. Ayaw lang mo kabalaka, igsoon, kaya ako kanunay, di ko magampo ninyo. Pero, pag-amping, sad mo, no? Ampo, amping, abante. Unya, see you tomorrow, makalugar ko, no? Di lang ko mo saad o gunsang orasa, kay busy man dyan ko kanunay. But as what I have said, as long as I have the opportunity, I will always grab that opportunity and I will share the Word of God sa live. Amen? Thank you mga subscribers, ani nga page, sa Mabungahong Kristohanon, thank you kaayo. I appreciate sa inyong mga efforts, sa mga star senders, sa mga tanan. And to all of the followers, I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page para ma-bless po sila. Amen? So again, to God be all the glory. Jesus reigns. Amen? See you next time, brothers and sisters in Christ. Good night, everyone.